Salamat yung kay Col kay nakadapig na ko para ni Helen. Pabor kay ko ba? Laban yung kunin mo yun. Asam na ikong laban nga. Ilado kay mo diri. Pitado kay mo sa nang yung lugar. Bitaw. Ya, anak kanindot pag yun kay lahi kay kaning imong bayaw, nung munday. Hasta na imong daw kapag umangkon. Ugawa na nila eh. Sinidin siya yung pabor na ko, ikaw. Eh, tabaw ka. Adto lang sila mo, dapig ni Buni. Buni na ilahang ganahan. Tingnan ako. Buni? Oh. Kaya bang spulturiro? Lagot kay na. Kibaw siya nga. Dako kay ko gusto ni Helen. Musalga sad. Gapilapil sab. Kawatuhan na. Ay, kadulay si Proterero, sir. Kawati ayo, sir. Kaubang Simon. Mura tog suhom, sir. Layo ra kay ito mo. Kawabi ato yung angay, sir. Sus, baya. Sige lang ko, Loy. Sige lang Buni. Ang importante, si Helen man, di ba? Mauna, sir, si Hilin. Ay, kagula na. Total, si Manong kakunaan na minimo. Ang importante, kisa nung nakang Hilin. Wala'y problema. Oo, inoon. Wala, lipay kay ko. Kay, di agi mo pabor sa Inodincio kung dukaan ko. Amo na. Dako na kayo ng grasya na ko. Mauna, sir. Ay, kabalaka na. Kaya kato akong mga pagumangkon. Ako'y bahala ito nila. Labi na sa munday. Tuwa sila magunahuna niya. Sila magpuyo sa aming yuta. Dugay na kayo sila nga rin. Ngayon nanaon kanila. Di kinamaya, sir. Ini ka to sila, no? Wala naman to sila dun, no? Suga sa ganito, anak ni. Ay, sakay puyog do ka. Hoy, asa man mo, oy? Wapas lagi minimo. Anong naaman mo diri nga kuyong kaayong? Kain man din sila. Ati ara gusto sila diri. Pero ni una na lang ko nila suok diri sa kakahuyan. Di ba mag-abot mo to sila og ang tulisan? To. Maulagi pero wa man mo tungang mga tulisan. Ano man? Basta uy, tuara to sila dito ay. Kuyog na ako na. To na to. Sayo na lang ganing tataada. Sayo na lang gid nako ni. Oh, Flor, unsa man nauli si Andoy? Wa man, diin man day ka. Na, dito giapas to nako. Wa man dito mingaw ka kung gadtuan. Pataka man lang kaglakaw na uy, ug nasugatan pa to nimong mga killer, patay ka. Unsaon? Naglagot naman ko. Ano maghikutan maka ng andoy na uy nga, may magdi na laki ba? Laki lagi, pero palanay kay glihok, bayot. Masabot sa unta kaniya nay kay mura magnahingawas siya sa pagkawalas kanding nagsiya nakasagid ba? Unya, mulakaw lang di ko'y pananghid. Ha? Mura mino nag-iro may tag-iya. Ug mananghid sa dimsag ka musugot, may pagdi na lang mananghid. Sus, nakadaghan ang problema din sa ato. Ang maayo nay sila si Buni musultian aron di na nila pakuyugon sa andoy. Bahala na sila. Tapos lang ako, naglabad akong uwan itong problema din. Wag day. Wagay mo tunga kay wa may nagasabot ron. Gatoo siguro to sila wag na kuha na mo sa kakanding. Kanding? Unsa kanding ah? Ay kanang katong Tulis, sa Kang kuan gud ilang Andoy. katong gikawat ba? To siya, tay. Baba? Oo, gid. Di bang gadoy. Nagtuo mong gud sila gud niya. Nadaan namang kanding ba? Pero wa gud. Nakabuhi ay. Mao gyud. Kung mauna, basta sila nangita ko sa kanding ron. Nagtuo gito sila nga nagtuo sa ko nga nangita gito sila diri. Oh. Nya, asa man kanding nga ron? Na. Nagtuo gyud ko ni Artos Kakahuyan. Dakpan man gud ato ni Andoy. Diyan nabuyan man gikan siya kamot. Mao gyud. Sayang nga lagi oy. Sigurado ka kadoy? Nakatong kandingan ni ara to dinhi? Ambot lang uy basta kung wa to mo ato sa laing dapit, di ara to diri uy. Basta nakasigurado ko nga katong pangitabua, ako to nagunitan,
Unya, nakabuhi lang. Sayang to ayo. Ay, sus. Wala ka balak kagod. Liar, lagi to din eh. Baka di lang to makuha sa mga tulisan. Sigurado ko, niar to din eh. Maog yun. Ang klaro lang ka, wala tanong lakoy. Bon, unalamin ninyo, Bon, oy. Bon, Ah, sige, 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 tay. Ano lagi? doy, Amping una mo mi diha. doy. Salamat. Aming mo, bon, doy. Kita, asa ulitan na. Ikaw ba? Kano yung baba ba? Basa na kay ka. Si Mato ito. Hapit, hapit na po. Di nag-amping magugod ato Ay, good. nag-amping. Bida biya ni mo eh. Bulat Di ba, biya ka nga. Gidudahan at mayan paro. Kita good. O na, magmatmon ta. Okay, sorry, good. Sorry. Ay, mamauli tayo. Sakto gitong gingon ni Mato eh. Muro tag nangita suwa. Ikaw man ko. Ang imong pati, huwag dako ka sumpiyan. Naoy! Ano ako may baka ninyo tanan? Patay lang may nikauli na ako lagi ron. Lagi ron. Wa ko makayunday sa gisumbong ni Sir Marlon ako. Anong gulong? Na ikaw kuno, ug tanan mo mga anak, si Andre ug si Flor, wa makauyon niya. Sa? Muna yung gisulti din na nimo? Mao lagi. Naglibog siya nganong ingon mo ana nga pabor man ta kay ninyo kung magminyo silang hilin. Naibuong bitaw sad ko. Ano nakasulti si anak? Nga wa man tami gibungat nga makasakit niya. Sukad pa wa. Ang inyo tingay mga lihok, Kaya nga nung mga mga liho. Resibihon man namo siya kada ari diri niya. Sa may gusto ko guson siya. Trapuhan sing singot. wa ta mahibaw sa inyong mga lihok. Dunay wa niya mao yun eh. Ambo. Unsa man gid munday? Supak sa inyong kabuton ang pagdawat ninyo ni Sir Marlon? Di sad mahimo bugad. Nga musulti mi kung unsay nasa mong nahuna ngadto niya. Sa ato ba lang munday ba? Sa ato lang pagkasulti ba? Unsa man gyud ang inyong pagdawat ni Sir Marlon? Basta bugad, wa mi gisulting dautan batok niya. Ang gisulti lang ako ditong dinsyo. Kung unsay desisyon ni Hilin, di mi manggilabot. Hasta bias manong munday, nabalaka sa ninyo, basig, wa mo magkasinabot. Asa may problema pa ana bugad? Humana na. Kung unsay hukom ni Hilin, sa gingon ko na, dili na mo supakon. Kining ako munday ba? Pasidaan ba lang? Kay ngila na yung resulta kung inyong kontrahon si Sir Marlon. Kani kikontra daming Marlon bugad. Maayo unta kay munday. Kay anugon kayo kung inyo sing isalikway. Kay may kayong tao si Sir Marlon. Uy, suma sa akong pagpaniid, kasaligan. Aw, mao man ka ha. Di na lang ko masupak nimo. Talawar gud o, nakahuwam ko niya 2,000, way daghang istorya, wa pa gyud limit kung ano sa anak ko bayran. Saan ka nato mapangita atong kandingan, no? Ah, sige lang, maminaw lang ta. Kaya wa man gito nato tong ganinga. Ay, pasig mo balik na to pagpakita sa mga tao eh. Mao gyud na mahitabo, Bon. Maniit lang kita. Sus. Magingulok danay na sang mga tao kung makakita to. Mao gyud na. Kato mga tulisan, wa po to sila mahimutang. Nagduda sila kung hain na ron tong kandinga. Naglibog ilang o. Atong may tungod sa pagkabuhi yun. Puta, may luag. Semua isang dito ko. Problema rin mo, mura mo kang baboy ng buwan, wa mo kami butang. Nagkano yung ginaon-naon eh. Nagibog di ko, nagibog. Tulungan na mo, may tungos kanding. Oo. Kay bahaw ko do, nganong nagigwaos ka? Kay nagtuo ka nga ang kanding nga ilang nada, mao tong igkantado. Mga bitaw ginas kong naon na.
ilaw ang gisiguro ko ha. Mao giguro to. Mao lagi. Pero di sa kasiguro nga mao gito. Mao gid lagi to. Ang isang tao kay. Di sa kasiguro ana kinahanglan ato asang may taag priba. Kung mao ba gito. Sa may pribayan to kay. Mao na bitaw to kung giingon nimo nga og kiton sa nato kung haing kantado nga kanding. Mahimo sakto ka. Nga nadaan nila. Pero kanang tulo. Ang nabilin, wa kay pagduda na. Sa una, sa wa pa nila madaang kanding, naglibog na ta. Una, nakasiguro day ka. Galibog man kay mong utok unsa nakakuha? Tungkol gulis kadaghan gud. Ikaw ko pili ana. Sas. Makabuang na sige gnahon na no. Ayaw na nang sutsuwa tay. Ginamayo. Ako lang good part kay mapahilo na akong idea na ko para makatuog na kong gabi. Mau lagi bro, ayaw na nang sutsuwa. Kansila na tanan. Di magunsa naman sa tani ron. Ayaw na lagi nagano na lagi. Malagmit itong kanding inkantado napato nila. Sus, di na rabi ito kapaduol to kay ilado na kayo. Ay, bara na sa ulo. Ayaw nagkaguo lagi ana lagi. Kinanglan. Kaning mga problema na to, masulba na tao ni. Atong tukion. Kaning utok na to, pugon na to ni pag-ayo, aron matarong niya itong mga plano. Nagiro. Ay, ito magkabayo to. Sige, magkagkuhan noon dire. Gimingaw lang ko sa kanding ba. Ano sige na lagi ana. Na planuho na to pag-ayo, aron matarong na itong mga pinuha. Ibugay, kisugong mo kong mama nga ipaningil si mong utang nga doon ka tuig nili mo kabayri. Unsa? Dali dong, sulod dong. Dali. Oh, kabayran naman ko ning mama, kadaga na ikagutang. Pulo na katuig noy. May kadaot ninyo. Bayaran tabitan ako sa una. Wa man mo sinsiyo, kaya sa kalibo akong kwarta. Bayad na yun. Bayro naman dyan kang mama noy, wala siya pangumpra noy. Ingnas mama ni mo, nga mubayad ko unya na stakdol sa buwan. Kay nana ko'y kwarta ana, muadto na niya ko sa inyo. Nya, sigurado ka noy. Na makabayad na ka sa imong utang. Mahapit na bentak dos buwan. Oh, lagi mubayad lagi ko. Pila man akong utang niya. Awa na ya. Sa unang tuig, imong utang 280. Sa ikaduhang tuig, 320. Ya karon 20. Mao ba? Kanala sang 20 akong bayaran. Na, mauna ni Ron, 20 na noon. Sige lang ay. Bayarin niya na. Mubayaran lagi ko na. Ba ko mama. Oh, may problema dong. Bisag bangayo pa ka. May problemado ay agnaw. Butang eh. Suko man niya eh. Nay, mahimo mo do akong tatay ron sa ospital, nay? Ang mahimo gud pero unya lang taod-taod kay dito mo to sa endog si floor. Aw, nya. Kumusta naman kuno tatay pag adto ni maghapon, nay? Malang gud gihapon. Nya daghang gipanugon si Bugart. Oh, dito sa Uncle Bogart. Ay oo dito. Amay noon. Dito lagi pero perting sa baa. Kay bisag unsa lagi pang yaw-yaw, gipang sulti. Dan, ibaw biya batasan ng tawhan na. Sagda na nato na nato tagdon kay gara niya siya. Napa makalagot gayud ang tambag. Murag kurit, murag gusto. Dahil lang hambog. Unsa man din ang tambag nay? Magidiktaran mas inyong amahan. Nga kung mari ko no si Marlon, ipaayog yung kunog tagad nimo nato. O nagipasigarbo pa. Nagipahuwang ko no sa kwarta ni Marlon. Dospel pag yun. Biya ka. Ako na. Sayang huna-huna. Lipay na kayo siya nga. Ipahuwang siya ni Marlon. Da, sagdi na siya na yun eh. Flor, ano kusmod ng naon mo? Galagot kong angkol, oy. Grabe kay mga sabak. Bigan pas tatay. Kasabaan ka niya? Oo. Ano man? Sumbong lagi ko sa tatay niya. Nga wako no ko'y gusto nga ipare si Helen ni Sir Marlon. Masagot siya. Maghilabot na siya, anak. Nay, di pagod ko na siya musugot nga ako nang tagbo-tagbuon sa Helen. Mga tagbo-tagbo mi. Di ako na kung bunalan kung ubanan pa lang ko. Kahawag good niya. Patistingin niya, paprubahin niya. Tanaw na to.